Guys, good morning. So, humanakog pabahaw guys. Mukhaon ko kapayas. Kaning kapayas na ani siya kusikag ka aning kapayas. Matod pa sa akong libro sa Amazing Healing Plants. Makapabata ko nun siya guys. Pakuha sa imong ringkol. Unya. Ha? Unya. Kung kumano ko ka mo, kaano sa kong turon. Na ako'y turon, na ako'y kani ang kapayas. So, tayo daghan kapayas diri hinog. Ang mga bata di man kahinoon. So, pwede sa kong mukha og turon. Yeah. Turon nga sa paan. Kamuti. Ako yung ilibot silingan. Gagting ko ra. Grapper ang kamuti. Ang kamuti mo agol niya. Kasi mo gusto kagaman niya. Gapiron. Nagtaan na sa mga kwan. Pika. So magkakaon kag tuluan ni bisog na ka. So kamuti man to. Kanya akong 2 years old nga bata. Himilian kay sa nina. Murag ika na po. At na siya makamusot. Ika na po nga kuan sa nina. Himilian kayo. 2 years old. Mapulaan ta si hatag diya sa iyong gusto kaya dugay kayo dugay siya makapili. Ngayon kinasiyam si Pamili. Hindi na kaya na gina. Unya kaning ako trabaho dire kay maglibod man ko. Sari, snack, unya. Paano? Okay naman noon. Sa init, lakaw. Unya. Na kuya amigo nga. Chat na ko. Di ba ko na kumatulog sa... Di ba ko na mo English. Di ba ako mo-invite sa kanyang apps nga investment ba? Nga sa tawag sa hero mining. Unya na-link yagisin sa ako. Yado kong tabangan. Ito, nagtabangan ko na pag-fill up sa hero mining. Unya maka-income ko na kag-daily. Kada daw $1 US. So, ang $1 US, so, itong apps, dunay mga machines nga imong rintahan. So, naay machine dito kay dollars man, naay machine dito nga $10 US. Unya, kung Philippine money na siya is 674. Mo na siya imong i-rin. 10 US dollar. So, ang imong daily income ana is $1. So, kada adlaw na siya musod sa imong account. So, naaman na valid kung pila ka adlaw. So, 20 days. So, kanang imong 10 US dollar nga imong girin sa machine naa kay 1,200 ana 1,260. So, wala kong save ana. Kay imo man lang siyang $20 sold sa 20 days. Kunya imo na siyang i-convert sa Philippine money is ang dollar is depende man na depende man sa dollar sa kamo boss 63 or 53 butagdag 63 o 63 di na kay 63 times 20 days din na kay 1,000. So, mas nindot kito na kay dako nga puhunan kay naa may machine dito nga $77 US kay mata mo sa discount. So, kung kato imong pilion premium mataw siya premium. So, na discount. So, at nindot to siya kung naa kay puhunan nga almost
kumulit ka to 77 US dollar, siguro mo bayad is 4,000 plus almost 5,000. So imong daily income ana imong US, ang US 2.8 US dollar kada adlaw. So naa kay mga 100 plus kada adlaw so sa imong account. So ang uban nga mga investor nag-green sila og 3 machines. So dako sila income. So ako sa nakita nindot man pod, ako lang sulayan ba kay man na lang na kay ka extra income niya, sige kag libod kada adlaw. So at least na kay para at least na kay income, no niya kani ang butang kay to akong amigo, ipahuam gyud ko niya 674 para para maka-sold ko ba, butang kay to akong amigo. Unya kani ang shout out sa akong amigo diha, no. Unya kini ang nag-start ko at November 10. So nag-start ko og green og 10 US dollar. So karong hapon ika 5 days mas ika 4 days. So naana koy 4 US dollar. So after 20 days naana koy 20 US dollar. So ako na siyang punan pag yun kung napa ko'y puhunan. Shout out diya ka mo man akong Junjun kung inyo hakong pahulamon sa kuan. So akong kuan is ganahan ko 77 US dollar. Usahay pa mo sold out na sila pero daghay mga machine nga. Depende ra po na siya kung ano sa sila ma-expire. So grabe kay sold out. So, naay mga machine nga tag 3 US dollar imong adlaw na 4 US dollar depende sa kuan. Unya kada example nirin ka og sama ako 10 US dollar. So imo na siyang i-start kada adlaw para mo running imo ang kuan, para mo saka ang imo ang mo sold to imo ang income. So karong hapon na anak karon kay 3 US dollar. So unya hapon kay ako man nag-start kada adlaw mo ka mag-start. So na koy 4 US dollar. So nindot kay magsuon, no. Disag ko ingon nga kani ang kuan kay suway lang gid nako kay wa may sulayan. Nya pero katon mga dili open minded ani nga business ay na lang mo pagtuga-tuga. Pero nako okay naman. Unya pag moabil na ko anang kuan kanang 77 US dollar. So naa na koy ang 77 US dollar naa kay 2.8 US dollar. 2.8 kada adlaw sa naki 100 kapin kaysa 10 US dollar, 1 dollar lang. 10 US dollar imong i-rent na ang imong income ana kada adlaw 1 US dollar, 1 US dollar. So nindot ito mga dagko mga premium mga machine. Para i-flex diya man siya. Nya maghimo ko og wala. Unya maghimo ko og video ana may igsoon. Sorry. Igsoon ka ng mga friend. Naghimo ko og tutorial. Thank you guys for watching.